Daghang mga maniningil og buhis ug uban pa nga mga tawo nga giila nga makasasala ang miduol kang Hesus aron sa pagpaminaw sa iyang mga pagpanudlo. Nagbagulbol ang mga parisyo ug ang mga magtutudlo sa kasuguan. Kining tawhana nagdawat sa mga makasasala ug nakig-uban kanila sa pagpangaon. Busa gisultihan sila ni Hesus sa mga sambingay. Pananglitan, may tawo nga may usa ka gatos ka karnero. Nawala ang usa. Karon, unsa maiyang buhaton? Siyempre, biyaan gayud una niya ang 99 sa sabsabanan ug pangitaon niya ang nawala hangtod nga makita kini. Kung makita na niya, malipay gayud siya ug sung-ayon niya kini pauli. Pag-abot niya sa ilang balay, panahuggundayon niya ang iyang mga amigo ug mga silingan ug muingon, "Dali kamo, maglipay kita. Kay nakita ko na ang akong karnero nga nawala." Sama usab ni ana dito sa langit. Mas dako ang kalipay tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa 99 nga mga matarong nga dili na kinahanglan nga maghinulsol. O pananglitan, may usa ka babaye nga may napulo ka sensilyo. Unsa maiyang himuon kung mawala ang usa niini? Siyempre, dagkutan niya ang suga. Dayon silhigan og maayo ang iyang balay aron pangitaon ang sensilyo hangtod nga makita kini. Kung makita na niya kini, panahuggundayon niya ang iyang mga amiga ug mga silingan ug muingon, "Maglipay kita, kay nakita ko na ang akong sensilyo nga nawala." Sama usab ni ana ang kalipay sa mga anghel sa Dios sa langit kung ang usa ka makasasala maghinulsol.